Yes, gahapon gituyok na sad nako no ang sugod tag pinamungahan katong the same route. Although napuna nato ang Talisay, Minglanilla, Naga and na-ending sad ko gabi sa Karkar. So initially ni hunong ko sa atong or nga ridapit ang wa man ako na bisita god katong primero natong libot sa Friday kay gubot man gid kaayo ang Talisay, Minglanilla, Naga. Nihunong ko dito niya akong gi-check og balik katong gi road clearing operations nato katong naagian nato the other Sunday nga kuan pa kaayo daghan pa kaayo areas nga nababagan og mga kahoy, mga poste, nya mga tao in town dito mo ay nag-traffic tungod adto nagpurma dayon tag 8 teams nagpatabang ko sa 53rd Engineering Brigade ug ang mga contractors nga nihatag sa ilang mga equipment, backhoe, dump truck, ato pong gi-provide og chainsaws unya ang Army Reserve Command nag-provide og manpower. Ang pulis na akong giingnan nga kamoy traffic kay it doesn't speak well of government ang mga tao na in town mo inaning kamot on their own nga niya man ta. So akong gi-check up na pod kung unsa na ang extent sa ilang nahimo and nakita nako nga na-cleared na from Naga to Toledo to Pinamungahan, Aluginsan unya ang Aluginsan nga mukat across to Barili na cleared na sad mo na akong ruta gihunungan gihapon ako kada lungsod unya nangutana sad ko sa ilang mga gikinahanglan gitagaan nato og satellite phone o radio UHF labi na kadtong mga lungsura sa western and sa southwest kay lisod pa gyud kaayong signal unya abi na ko kutob ra kog Malabuyok kay naputol ba itong Malabuyok but then thankfully doon na sila nahimo nga diversion nga ruta nagibutangag mga culverts itabang according to Mayor Lito Creyos sa Malabuyok tabang og dako sad ang Helm Construction adto. So nakalahos akong sakyanan. Naka-inspection sad ko sa Saliring Bridge. Nga initially niingon ang DPWH 2 weeks to restore. Nya kung mahinumduman mo adtong among meeting ko di na madag 2 weeks kinahanglan 1 week. Restore it in 7 days or dili gud restore himuan na nga maagian in 7 days. So akong gi-inspection. Ang kontraktor mismo si Alan Kirante QM QM nga construction dito kay diin siya dito na kuno siya natuog kay kinanglan niya tumanon to iyang saad nako nga humanon niya in 7 days. So I got a commitment nga by Thursday makaagi na 10 wheelers adtong sa Liring Bridge. Importante kay na for delivery of rice and other goods and delivery of other mga equipment and mga gikinahanglan nato including fuel. Nakatuyok ta kay unta to may original route abi nako og dili ta ka lahos ngadto sinatilan. Niingon ko nga kung makatuyok butuyok lang ta kay useless for me to see the same place twice. Mobalik ko the same route kita na ko ana. So natuyok nato gyud. And so nga ang atong mga southern most towns doon na suga. Even part of Malabuyok across sa Liring Bridge siga na. Unya this is just along the highway sa kay mao may primero nako gyung gihangyo sa Sebeco nga and even Beco nga at least pasigai ang highways kay sana lang na makitaan nga hayag ang mga tao kahatag na taon nagpaglaom nila nga things are getting better. Mo nang part of Malabuyok hinatilan siga na pod. Sambuan okay na. Santander gani ang Santander namutang na og mga Christmas lanterns. Ang Oslob samot pa. Perting hayaga na ang ilang park dito and it was such dako kay diferensya atong the other Sunday nga ngiob gyud in town kaayo. So dako gyud kay factor ang kahayag ug ang power no. Kay that means katong shortage sa tubig ana na medyo natagaan na og alibyo niining atong mga lungsod nga naniga na.
pag ang bulhoon wa pa ni siga, and I hope nga mapasiga na ni kay dili man sad kayo dako ang damage sa bulhoon dinhi sa highway, no? To atingay sa bukid pero nari sa poblasyon dili naman kaayo. And then we proceeded to Alcoy, ngit-ngit kaayo gihapon. Gani gawas sa atong gipang provide nga satellite phones o UHF radios. Karon mag-distribute na ta og 5 kVA generators. Kaya niabot na atong order 30 ka 5 kVA nga 35 actually. So niabot na that would have arrived sooner. Naningkamot ni ini ang Fast Cat. They had to get the generators actually gikan sa Batangas Port. So it's in that area nga na secure nakuha ni nga generators, and that was direly needed, especially the first few days. Huibis pa unta na moabot, but you know unsay nakadugay, and I'm saying this now maayo kay niya ang atong mga media ang ni-hold ang marina didto sa Batangas Port kay kuno dili regular ruta kuno sa Fast Cat. Relief man taon to, relief operations to. Wa na gay to pabayad ang Fast Cat aron maka-deliver ani nga gensets kay direly needed really. Pero tungod sa marina nga ni stick to protocol, here we are again. Remember NGCP nga hunong ang pag-energize sa Sebeco 3 kay wa kuno mosunod sa protocol. Marina ang nakapadugay mo nang niabot ng gensets gahapon pa sa buntag Domingo. Now ang uban nato nga mga LGUs mo pick up na sa gensets nga ilang magamit sa ilang mga water stations, water refilling o sa mga bomba sa mga deep wells. O ang uban ang ato ng PGSO mo deliver pagkapinan o kaning gasolina para magamit dayon na nila. So nalibot yun na nato the entire south, Dalaget gikan sa Alcoy, and then ang Dalaget I saw ang ubong as parehas atong the other Sunday nakaagi na ta, but that really needs improvement. Katong ni collapse nga culverts dito. Unya from Dalaget we proceeded to Argao, niob sa gihapon wa pay suga ang Argao, and Sibunga ngit-ngit gihapon. So kani atong nang gisiguruan pag-provide og mga gensets. And then ang Karkar dinha si Mayor. So nihunong ta dito ang nisiga ang solar lamps, pero part of it nisiga na sa Karkar, and I'd like to congratulate si Sebeco 1. Kibaw ko dako taon kini sila problema, but they really tried their very best nga kung asa to nga pwede nila i-energize, napasiga gyud na nila. Karong Wednesday I'll be meeting again with distribution utilities, Beco, Sebecos 1, 2, and 3. The oil companies, actually the oil companies, I'm meeting with them this afternoon. Kay the general complaint sa atong mga lungsod dito ang kanang kulang og fuel. I had been assured unta nga there's enough supply, and we tried to look for a remedy sa delivery. So now I'm going to ask them what's the problem. Ang feedback sa mayor sa Karkar nga nakatabang gyud tong atong EO nga ang fuel adto na directly to the tank i-deliver i-load, dili na katong mga container kay that stop, at least it controlled the hoarding and the profiteering, kaning marketeering, black marketing. And further nakatabang sad nga nagbutang tag price cap kay naa namang gyud gipaskin man sa kada station. I know nga ang general outcry is ang presyo sa mga building materials usa, no? Di lang usa tas uban goods. Let me take my battle one at a time kay ma-overwhelm ta if we try to solve all problems. Mo nang nag-prioritize gyud ta from the very beginning. Ang priority nato, as you saw atong Friday, unsay sitwasyon. I had to visit the area. Mo nang kutob ratag Sibunga, may gay nagluto dito sa Mayor Balundong og sardinas ng kakaon ta kay wagi pagkaon. Unsay sitwasyon?
nya motong ngadto gyud ta kung asan abot gyud ang atong sakyanan unya human adto nakamotor nakasakay mo habal-habal kay nisunod mo nako. And then nag-aerial ta kay gusto ko makakita asa ko pwede makadiretso. Ang sunod natong gi-prioritize, of course, we met with motong, well, even before that, no, meeting na ta sa mga distribution utilities and NGCP to find out unsa man gyud ang power situation, unsa may commitment nila. And you saw that BECO and Sebeco, at least Sebeco 2, committed that within that week, doon na ma-energize nga parts of the province and parts of the city, which they delivered on. And then we met with the oil companies to address the fuel situation and the black marketing of fuel. And then we met with the banks to address the long queues sa ATMs and ask them to switch to manual. And they did. And that has helped the situation. Nga dili na nga magsigiguwat kung kanus sa ama online. Nga to allow the people to withdraw over the counter sa mga tellers and also to open the bank an hour earlier. So they have done that at 8 o'clock na sila instead of 9. Now the prices of building usa dili nga ang tanan nga kay ni mahal ang kamatis, ni mahal ang whatever building materials usa mao na pud na ang sunod nato nga gi-focus. Even as I told our mayors nga gituyukan ako kagahapon nga as we continue ang kaniatong delivery of relief goods, but we should move beyond that now. Dili na kay relief operations ta. We focus now on rebuilding people's homes. Unahon sa natong mga tao. Ayo sa mong reklamo nako bahin sa inyong public infrastructure. Sagdi na lang og nangabuslot usa ng atong mga opisina, mga ang puloy-anan usa sa mga tao. Labi na in town mga kabus. Mo na unahon na to. Okay, anyway, for most of our public buildings na guba, there is a law which says na kinahanglan insured sa GSIS. That's why in a while moarito ang head sa Visayas na GSIS because I will be talking to her about already sending their people to see the actual situation of the government buildings insured by GSIS. And I would like also a commitment to kanusa sila maka-release sa damage, what do you call it, compensation. So I met kaganina, and even as I told the mayors also, tabangan ni nato ang mga tao nga makapalit og sin, lawanit, or plywood, lansang, lumber, maybe coco lumber, daghan tay coco lumber ani kay daghan tumba man tanan lubi. Katawa na po sila. O kuan. O kana, basic and kay ang uban, you know what I saw? Ang katubang nipa or kugon ang mga ato po lagi maunsa. Tinuod, even ni confirm si Board Red nga Tukunos North, ang poste na ako ni mga poste nga happy, pero ang kuan per se, ang ato okay ra. So I told the board members nga ato ni i-ala Sugbo negosyo style. Mo issue tag coupons, kamo mo coordinate mo sa mayors kay sila may nailista sa affected households ang atong ipuntarya, dili families ha. There are households that duha ka pamilya pero di man nato matabangan tanan. Ang unahon nato nga doon na sila mapuy-an ug balik. So households, houses, mo issue tag coupons, mag-meeting ta, taga-imis lista sa tanan nga mga existing dito nga hardwares, mga construction suppliers, kaning coco lumber nga suppliers, sa pa, amakan o nipa o kugon nga suppliers. I will meet with them on Wednesday sa hapon. I-accredit nato sila.
as suppliers of the provincial government. Initially, niingon ko sa atong board members nga mo-release ko tag 5 million ninyo ang 17. But I will check with our budget officer kay 2021. We're still operating under the 2021 budget. If I can push that further to 10 million per board member. This is not even to include pa ang katupod ang atong i-release sa mayors nga additional, either 5 or 10, depende na ron sa atong budget. As I said atong meeting nato sa mayors, let me get my bearings first. I need to get your reports, pila ni ka households na nga igo. I need to see pilay total nato nga kinahanglanon, not really pilay total kinahanglanon, pilay atong magahin para ani kunya dili man ni nga ingon we will completely rebuild your 3-story house, dili man, mutabang lang ta ang katong mga labi na tong katubang nakinahanglan gitawag tabang ba, dili lang po tong mga makaya ra pod nila rebuild as of now. Tinabang ato lang sang i-prioritize kay prioritization man gyud ni. So we will probably provide pila ka pligo nga sin, dili pod kay kung nagkinahanglan kag 20 ka pligo imo, we will provide. Kay in fact what I saw sa atong travel gahapon, recycle man taon nila katong mga sin nga mga nanglupad unya mahimo pa og kuan balik pag pa-straighten, gi-recycle man. So mugahinta og pila ka pligo nga sin, pila ka pligo nga lawanit. Depende na nila. Actually what we will do, we'll decide on an amount per coupon. They will be given the liberty to choose unsa ka baga nga sin ilang paliton, unsa ka baga nga plywood or lawanit. What is key here, and that is why DTI was also present. In meeting nato sa Miyerkules, we will be setting, pareha sa atong gibuhat sa fuel, a price cap. So, kung gauge 24 or gauge 26 ni nga sin, mo ni ang cap. You can sell lower, pero you cannot sell higher than that. If you are going to be a partner of Subo Negosyo, and you will charge higher than that, we will not pay you. Mo na among sabot. But, if you want to have business, labi na ron, importante kaayo, we need to pump prime the economy. Kay daghang negosyo in town po nga daot, nga guba ang mga kuha nila. Just imagine that, kaya na to ang 10 million per. That's 170 million that will be pumped right into the economy. Tabang sa atong mga negosyo. Kaya ato man na padung nila tanan nga paliton. At the same time, makatabang sa mga kaigsuunan nato nga naigo sa bagyo. So, it's really hitting two birds with one stone. You help the social, humanitarian aspect, but at the same time, you'll be helping the economy. Wa pa nailabot sa atong LGUs. As I said, I'll see kaya ba ni nato from 5 to 10 million po. That's 36 LGUs na affected. That's 360 million. So that's about $500 million that we will probably be pump priming into the economy, the Cebu economy, so that makadali tag-recover. Karong soon mo balik to meeting nako karon ang katong 8 teams nato. Kay as we went around also, we got feedback nangayo ta sa mga mayors whether kinahanglan ba mo equipment para tabang sa pag-clear naman atong mga national roads. Pero clearing of the interior roads padung sa mga barangays, some di na wa nang kinahanglan as usual, like Alcantara wa na ready na, bayo gyud kaayo kon. Ang uban tungod pud sa kadaghang barangays kinahanglan pag-equipment. So naa na ko'y kwintada ron unsa mga equipment ilang kinahanglan kaning ato mga contractors. Ako na sa pakumiton ug unsay ilang hatag. Same arrangement ato ang krudo, ila ang operators og equipment nya. Kita say mo provide sa ilang pagkaon nya. Nagyap ko'y personnel ang Army Reserve o ang team sa 53rd nga Engineering Brigade o ang PNP. So, we continue
Every day di ta mohunong nagsige pod og distribute gihapon sa bugas o mga canned goods nahatdan na ang tanan nato nga mga lungsod kung ana pud na there probably be I think karon a second round, and then naay mga donations nga ato pud nang gi-disperse karon nga para mapadala dayon na sa mga kalungsuran. Sa pa? No, that's it for now. President Duterte has downloaded diri sa atong treasurers sa atong account under sa according to my provincial treasurer 14.1 mantingali million pesos mo na initial. I am also very happy nga without me needing to ask, nagpada sila og 35 ka Marines nga nagtabang ron sa mga loading ug unloading kanang unload sa mga atong gipang order nga mga boxes and boxes of relief kaning canned goods nga loading into the trucks para ipa-disperse na ngadto sa mga LGUs. I must repeat ha, dili ta mo demand kay dako kaayo in town ang destruction sa Typhoon Odette sa daghan kaayong probinsya ang naigo. So, maningkamot lang ta diri sa Cebu. Buhat lang ta unsay atong mahimo. In fact, I am very happy atong mayors sige taon pud og trabaho. And that is probably why ang mga tao, kanang lisod man ilang kahimtang pero at least kakita sila sa gobyerno nga naglihok. Nya mo ra man ang importante nga naay gobyerno nga naning kamot. So ang ato dinhi kung matabangan ta magpasalamat gyud ta. Kung unsay mahatag sa sa national government unsay iyang magahin para sa province of Cebu, we will be very grateful, but I will not demand and I will just try to manage as much as we can. Doon na pa man po tayo resources nga mahikap aron matabangan nato ang atong mga local government units. No. Well, ang disaster funds nato medyo gamay na lang. But there is also an item in the budget called assistance to local government units and assistance to barangays. And that is what we are using now. Doon naman tay dako nga pundo nga nagahin ni ana. Kay I was really looking into helping our local government units in their projects, sa ilang mga programs. Munang dako-dako gyud ang pundo diha. And that is now maoy nakatabang nato ron. Assistance to LGUs and assistance to barangays, aid to barangays. Clarification na, based on sa inyong pagsurvey, can we say na all the towns are already accessible? Yes, actually. Katong lisod kaayo malabuyok. I saw before katubang gibiyaan ko ninyo ba? Dihara mo kutob sa Alegria ba? Kay nakadungog na mo nga maghabal-habal na ta. Nya upay klaro unsa kalapad ang dahan nga tinang gamayan nya nagsige pagkibhang. Kinsa kay naghadlok ninyo nga niingon naman lang mo mag-file pa mig story. So Alegria. Gikas Alegria tinuod ni sakay gyud ko kabalabal kay naglandslide manggod unya ang dahan pud speakers na hulpa. So motong gamay na lang motor na lang gyud makaagi. Ang nakanindot kay ang DPWH together with QM I believe and HELM nagtabang dayon sa pag-scrape adtong mga ng landslide. So napalapdan, nakalahos ang akong vehicle nga four-wheel. O as I said, I thought nga kutob ra ko dito sa Saliring Bridge. Doon na say nahimo nga detour nga maoy among giagian. Initially kay private property kuno nga to speakers, gisira-sira na. Sirad-an kuno na. I think the mayor issued an executive order nga
ug napatabang sa pulis nga abrihon gyud na kay that's the only access, and besides we're in a state of calamity. So kagahapon I ordered the PNP, kuyog man pud atong PD, to please instruct 24-hour na nga open kana nga detour. So accessible na. Ang Alegria lang, we continue to go by that mountain road. Medyo na cleared na, but it's really one way ra gyud na. Dili pwede in some areas di pwede magsugat ang duha ka sakyanan. Pagkanaog na nato diri sa sa balik na from the mountain, from the barangay road nga rin na po sa highway, I saw nga na ay area duha ka sections in fact dito padung sa munisipyo nga katunga na lang po ang nabilin sa daan, one way. And I warned the LGU nga kung magpadayon ang scouring ana, basig mahulpa na wa na gitoy kagian, inaccessible na mo. So immediately pag sandbagging mo, so they karon I think today mo na ilang gi-prioritize nag sandbagging aron maprotektan what remains of the national highway kina that's along the sea. Inigsud anas dagat, magsige ng scour underneath, muhulpa na pud na. Nahabilin nga lane na ay certain murag duha ka sections nga one half na lang pud. So mo na ilang gi-prioritize. And we want to thank the town of Bantayan because nagpadapod sila og mga water tanks og mga tao tabang sa Alegria. Niabot naman sa to katong na-isolated gyud ang Malabuyok, naabot na ang diesel, tubig, bugas nga atong gi-barging. So tanan accessible na. Nya naalala pila ka lungsod nga ang highways ngit-ngit pa as kato akong gi-mention. Sa Malabuyok, ang Alegria, that's really the highway. But I think that also has to be immediately addressed by the DPWH to protect it from further scouring. Maski katong from Alegria to Malabuyok. Okay. Na may portions nga murag pangpang na tanawon ba. Murag na scoured na pod. So, but I'm glad when I inspected the bridge nga instead of the 15 days nga ilang giingon, maagian na by Thursday this week. 10-wheelers kaya na. Sa Liring Bridge. Malabuyok hinatilan. Sa Liring. Kana bang mo kaliring ka ba mo sa Liring? Sariling sikap. Doon naman gud ko initial nga natabang 3 million and then another 2. Kana bang ma-present gani PDC na ay premium mo na nya mo na mo present na sila. O nya additional na ako. So ang Office of the Mayor dunay 3 plus 2 plus 2 7. Nya ako sad gitagaan untag 1 million ang Vice Mayor o 1 million ang mga konsehal. Pero puros unta ni kanang infra. Kinahanglan infra project. Sila i-download nako nila pero sila it has to be infra. And then ingon ko, so 9 million naman na. Iko nga punan ta mo og another 5 million. Pero kanitanan at mahimo na nato nanghangyo sila nga mo memorandum na lang ko. Nga katong gusto i-convert ni nato tanan to the relief and rebuilding. So kung kanang akong ipuno nga 5 NLC pasig makayag 10 coupons na. But that's going to pump prime the economy. Makatabang na. So ang ako lang ihangyo sa atong mga construction suppliers o hardwares nga cooperate sad mo. Mo ni price cap sunod mo ana. Anyway, di man tanan. Ang roofing materials or kanang GI sheets, ang
lawanit or plywood, lansang, amakan, nipa, kugon, o lumber. Whether good lumber or coco lumber, depende na. Per board foot. Atong i-fix per board foot ang presyo sa lumber pod. Maybe we could include light bulbs. So, we'll see. Depende sa discussion. Pero at least ato nang ma-maximize, di ba? So, I know nga, daghan ka, Gwen, ang presyo sa kwan ka. One at a time. So, ato nang sulbad tong sa fuel, kini na sad, rebuilding ang importante. So, di pa ko kasulbad kung ni mahal ang presyo sa diaper or ni mahal ang presyo sa Coke. Sa fruit cocktail. Muy mahal man gyud na. Labi na padung og kuan oy bagong tuig. Ha? Oh, mango float. Ay. Pressure na sa oy nganoy way internet di ko kita sa Netflix. Yang ano man ning Grab wa pa magihapon ni. Di ko ka-order. Daw actually kuan lang. Daghan kay nag-antos. Munang ako bitaw I cannot even think of resting kay daghan kay nag-antos unya og di ko mulihok ako ramay makalatos mahinta tuli ikay makapuli diri nya ini tawag ni mo di kay mutungan di mo buhat ikay ina presohon ta karon sa PDRC ako raman bitahin ko mirisin ako kay nganong paluma-luma kog dagat gobernador awa o daghanong kay kog atubang sige lang pa chill di ta ka kuan kay di kamo kuyog mo nako kita manggod mo sa ilang kahimtang unya in spite of that katong mga nagduol di ba moingon lang sige lang wa may vibe importante buhi kaluoy di ba that kind of spirit but I think no di pa to pwede prolong. Kung wa sila nakita nga dunay gibuhat ang gobyerno. Kung once patience can only run this long, no. Kung wa di ka mohatag og paglaom, di ka mohatag og ray of hope nga something is being done, their patience will run out. So I think like si Mayor Mercy said it very well. Insya, wa may reklamo gyud go kay kita man sila naglihok gobyerno. Na may gobyernong nakitaan. Kuyog pang media, usahay, biyaan lang ko. Mamiya lang. Kutog din, ni kuyog ka na to, pagtuyok na. Kutog din yun. Kantog yun, grabe ko, anto ha? Ang giagian niya, 22 ka LGU. Katong ato, ako 18, pero nihunong naman mo sa kuan. Alegria. Pero gahapon 22. Mauna. So that's the update. Tomorrow I think I'm going to the north. Okay. Magluod din yang north nako kaduha na kong libot south. Murag north. Tanaw tas north. Hunungon sa dangko kadako. Oh, true, that's true. You know why? Kiniingon si Mayor San nga, kami ngandam yun may kada Disyembre na, kay kami may paborito ka is Bagyo. So, nag-set aside yun sila, o 3M man ito. Karon iyang giingnan iyang council nga, pasalamat taoy nga, dili kita mo inaigo. Kaning 3M, ato na lang itabang sa mga nangaigo. Hatag, hasta iyang mga tao, iyang water truck, to tanan, tabang. Mora po na kanindot. Ang ato mga northern mayors, nitabang gyud sa ato po mga mayor diri sa I mean, that's you know why kay may magud ang relationship na united magud ta sa COVID like even though di pareha tag colors politika pero nagkausa man so na-establish tong relationship